good evening mga low live tayo sa tunta sa Biblia, tunta sa pulong sa Ginoo. Narito sa lo tamsak 217 Basta alita sa tunta sa pulong sa Ginoo. Nga di ta magpilin sa gyapon kundi tadakon kita sa Ginoo sa pagpangalagad nato sa buhi nga Dios. Patubuon kita, dili ta magpabilin nga mao sa gyapon kundi paswagon kita sa Ginoo sa atong pagpangalagad. Bago makanangalagad pero bago makanangalagad paswagon ka sa Ginoo, patubuon ka sa Ginoo, padakon ka, dili ka ingon ana ara nga tiglingkod. Gamiton ubos yung panahon nga ikaw po gamiton sa Ginoo. Paswagon ka sa ni Josue. Tikuyog raon ta siya ni Moises. Pero niabot siya may kaya sa diha nagkuyog sila dito sa buntod sa Sinai ni si Josue. Iinan siya Josue, di ara ka mapabilin kay mobalik ra ko. Pero wala 40 siya kaadlaw ito sa bukid sa Sinai o 40 pagkagabi nga dito nakapaabot si Josue cute o tamsak nakapaabot si Josue dito o 40 ka sa dito sa tiilan sa bukid, 40 ka gabi o 40 ka adlaw o soles tayaw. Dili sayon iya hangi ko ano nga 40 pud siya ka adlaw pud nagpaabot sa tiilan sa bukid sa Sinai si Josue. Ang pulong atong tun-an na sa Joshua 3:9 sa Josue 3 uni ang Ginoo mingon kang Moises tungod sa buhaton ko karong adlaw ang tanan katawhan sa Israel magpasidungog kanimo ug masayod sila nga naguban ako kanimo sama nga naguban ako kang Moises. So si Josue sa Ginoo nga kung naguban siya ang Ginoo ni Moises ubanan usab si Josue sa Ginoo ug karong adlaw siya sa Ginoo padakuon. So girelate po nato sa ato ang kabuhi. Sa una si Jose magingnan sa Ginoo ug karon kay ikaw po nakadungog mo ka sa pulong sa Ginoo karon pod nga oras karong adlaw dakuon pud ka sa Ginoo sa katawhan sa Israel. Dili na ni kang Josue kundi ikaw mo nakadungog karon. Kung sa man ayaw pagpabi sa imong pagpangalagad padakuon po ka mahimo po kang ila abot pong panahon nga sama ni Josue ikaw may mangulo nga pagtabok sa suba sa Jordan ang mga Israelita. Kantilyado ang suba sa Jordan pero nakaya kini tungo pinagi ni nakalabang sila, nakalata sila. Gipahubas sa Ginoo pinagi ni Josue
ang suba sa Jordan o nakalatas ang mga Israelita. Wala man to kakuyog si Moises kay namatay man siya dito. Namatay man si Moises. Wala man siya ka adto jud sa yutang saad sa Ginoo. Sayod man ta nga nawala namatay man gyud si Moises aning kana og si Josue mo ining niyo nahimong pangulo sa mga Israelita. So og nahimo siyang inila dito sa siyudad sa Jericho para mabungkag ang pader sa Jericho. Libot sila dito sa usa ka adlaw sa kas-a sa siyudad sa Jericho, pero dili magsaba. Walay bagot butay sa atong pagpangalagad. Magbagot buta sa matay suguon ta sa Ginoo. Magbagot buta, magbagot but dagang storya nga wala di na makapanalangin daghanang kuskus balongos, di pareha grocery ba sabot-sabot kuskus mos turang kuan nga kita insakto pero dili di ay sayop di ay ngaingon na ako'y nadungog nga tungod sa Biblia daghan nag-away nagpatay niini tungod sa tiniuhan, pero daghan nagsulti niini nag-deliver ani nga pulong pero wala nila ang balang espiritu. Tungod naman mugin og kwarta, mugin og mahimong inila tungod kay gusto sila na mosulod sa politiko, igamit man daghan nagamit ini pero daghan ni sulti pero ini kuma nila sulti ang ilang isulti layo ra dahil sila ang batasan, layo ra maay kay musulti may mong batbat niini ining Biblia may mukha ning bersikulo mukotlog mga bersikulo pero layo ra wala ang balang espiritu. So nindot yun nga ang musulti na ang balang espiritu ang singkasing kay ang Ginoo nagtanaw man sa singkasing unsay motibo kung pagpangalagad sa Ginoo daghan nga tungod ani daghan nagpatay sa mga tinuuhan. Tanan maging relihiyon, tanan magyud nga madenominasyon, pero naapoy mga grabe na yung iniskwelahan 12 ka tuig iniskwelahan kuno pero wala nila gisulti ang kamaturan. Kung wala dinhi wala ini kulto na may yung kulto ba kulto dapat yun nga ang balang espiritu musulti ta pinag-uban na to ang balang espiritu. Ito rin sidunggan ang buhay nga Diyos, nangalagad ta dili lang kay napakoy na kuan nga napakoy na napamatian nga nangalagad ka sa Ginoo para sa panginahanglanon. Nangalagad ta sa Ginoo tungod sa Panginoon pero dili day mao delikado na dangerous. So ayaw alagaray sa Ginoo tungod lang kay mugin kag mahimo nila Low Edwin tamsak try tamsak maraming salamat sa iyong tamsak dyan, try tamsak again. Dapat mangalagad ta sa Ginoo for values mayong matasan tungod naon nga tungod sa pagkamayo sa Ginoo buhi pata itong alagaran ng Ginoo pinuta atong Ginoo ihalad nato ang kinabuhi para tungod sidunggan nato ang Ginoo sa itong kinabuhi kay
tanan natong nabatunan gikan man ni sa Ginoo, tanan nato kaning hangin, may panglawas, kalinaw, kalipay, gikan man ni sa Ginoo. So ayaw pagpabilin nga mao sa gihapon may igsoon o higala kung dili pa ka wala pa jud ka layo pa jud ka sa Ginoo, layo pa ka tungod kay ang makapahilayo sa Ginoo kanang pagbuhat og sala, na makabuhat kay sala wa na kay gana nga paminaw sa pulong sa Ginoo, wala na kay gana mo simba kay tungod sa sala mao nay makapahilayo sa Ginoo ang sala kay ang yawa niari dinhi sa kalibutan pag ang kawatan nakita nga kawatan sa Juan 10:10 ang kawatan niari sa kalibutan pagkawat, paglaglag o pagpatay apan ni daghan salamat nga naa si Jesus Christ niari siya para makabaton ka sa kinabuhing walay katapusan. Walay katapusan. So sama ni Josue nga kanhing nagkuyog ra siya ni Moises kung giubanan mo si Moises sa Ginoo uban usab si giubanan usab si Josue iningon ang Ginoo nga karong adlaw padakon ko ikaw atubangan sa mga Israelita. So mo na mga higala mga igsoon nga ato rayon nga nga mutuon na kita sa pulong sa Ginoo ay mao nay kay pulong sa Ginoo mo iwag na to sa tuwang kinabuhi. Ubag mutultol manual ni sa tuwang kinabuhi. So nasa 1 sa Deuteronomio 28:13 aray kasi 1 Deuteronomio 28:13 dugay kung Biblia dugay mo ganing pakli na dugay wala pakli ba dre maigsoon sa Deuteronomio 1:28-13 ningon siya nga ingon dre ang Ginoo ang pulong siya haleluya himuon sa Ginoo nga kamo mag-una ug dili maulahi muusbaw ug dili mukunhod kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo ining adlaw. So ningon diri Ginoo nga dili ay kita ikog kundi usa kung anak ka sa Ginoo ikaw may ulo muusbaw dili mo kunhod kundi pauswagon jud ta sa Ginoo. Dili ta ikog mga igsoon kundi kita mao'y ulo sa katarong. Kita'y mao'y mag-una, kita'y mangulo pagbuhat og maayo, kita'y modelo sa mga tawo nga layo pa sa Ginoo para makaila sila nga naa ang Ginoo nagauban kanato ikog muusbaw o di kita'y muusbaw ba mudanag kung unsa ka mudanag nga naa gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Sa Job City Job City Hallelujah. Ang pulong sa Job tuon ta sa kuadra ang pulong sa Ginoo diri sa Job City nganong mahinumdanon man kaayo ang tao alang kanimo nganong tagdon mo man ang iyang gibuhat. So ingon siya nganong mahinumdanon ang tao kuno sa Ginoo nganong tagdon man nimo ang iyang gibuhat. So sa kinabuhi ning Job mga igsoon ingon siya nga ingon diri nga ang tao sama lang kini sa ulod kita mog ulod mga igsoon ay balahibo na poy hamuragan tatalo sinaw kaayo madlok man gani tag ulod. So sa dihang nasa maron sa si Job kabahong man siya giulod na iyang kabahong ug sa dihang nataktak ang ulod siya kabahong iya kining gipunit ug ibalik kay iyang nahuna-huna kung mabulag siya lawas ang ulod mamatay man ang ulod. So ingon siya ang tao sama lang kini sa ulod. Kung mawala sa kabahong ni Job ang ulod patay posibleng mamatay ang uod mga igsoon mga higala.
Maura po ni nga i-relate sa atong pagpangalagad sa Ginoo sa dihang wala na ka moduol sa presensya sa Ginoo. Nailayo ka na sa presensya sa Ginoo. Sama ka sa ulod nga nabulag sa lawas ni Job o mamatay. Mamatay buhi ka physically pero patay ka spiritually. Yeah. Hallelujah. Nay nasabtan mga igala mga ison sa pulong sa Ginoo karon nga atong napalapnag sa kahanginan. Uh, Mare po dali sa kuan, Jeremio 8:17. Uh, Hallelujah. 8 ang pulong sa Ginoo sa Deuteronomio 8:17. Hallelujah, tamsak tamsak. Tamsak ulit. Hallelujah. Ang pulong sino sa ayaw ka mo pagingon, nangkon ko kining bahandiya tug sa akong gahom ug kakugi. Mao ni. Ayaw ka mo paingon, nangkon ko kining bahandiya tungod sa akong gahom ug kakugi. Dili ita pwede mangangkon dahil mga igsoon nga atong mga nabatunan na kundi sa atong kakugi kundi gihatag kini sa Ginoo, gipier sa Ginoo. Ayaw ka mo pagaingon siya sa Deuteronomio 8:17. Dito pwede ka pangangkon wa tay na panagya kining hangin lang atong ginawa kaalam unsay ato ang batunan dili nato na ikipanghambog kay gikan ni sa Ginoo, gamiton gini nato para mahimaya ang Ginoo. Dili nato ka manghambog kung na magaling mga nagbalatian nga atong giampuan dili ta ka panghambog gigamit ta sa Ginoo para maayo na sila. Na ay mga taong gigutom tayo ni provide o na ay mga kuan na ay naguol ikaw mo ni comfort. So una may igsoon may gala gigamit ra kita sa Ginoo. Kay na may usa ka galon nga sa diyang nanglanyaw siya sa layong dapit na na siya gipiyal sa tulo ka tawo, 5, 2 ug 1. Muna nga gipiyal ra sa Ginoo dili ta ka ikapanghambog ha, dili ta ka panghambog kung sa may atuang nga batunan. Di mahimayaon ra gyud nato ang Ginoo, di nato panghambog. Ako na gud ni igamit ra ta sa Ginoo ay igamit ra ta sa Ginoo. Ito sa Pilipos 2:53. Pilipos 1:6. Di Pilipos. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang mayaong grasya sa iyang gasa nga gihatag kanato pinagi siyang hinigugmang anak. Daygon nato ang Ginoo. Daygon nato ang Amahan pinagi siyang bugtong anak nga sinong Hesus mayaon nato pinagi sa ngalan ni Hesus. Si Ginoong Hesus mayat nato pinagi siyang kuan moadto ta kaniya walay makaadto sa Amahan. Walay laing agyan kundi siya lang si Ginoong Hesus. Hallelujah. Kristo Hesus lang ang ato ang agian ato ang agyan kumato ta sa himaya sa Dios. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Thank you Marto. Good evening, good night sa mga maraming salamat sa nisuporta sa pagbisita. Shout out ako si Julis Tanyaw. Thank you. Hello Julis Tanyaw. Si Gina 18. Si Leo Radel 1256. Erwin Bernardo. Shout out sa inyo. Erwin Bernardo. Hello. Maraming salamat sa inyong pagbisita, pagsuporta sa aking live. Ang Ginoo
pamuhat magministeryo sa inyong kinabuhi. Maraming salamat sa inyong patamsak sa inyong bisita. Thank you. God bless. God bless. Ang Ginoo. Hallelujah.